Ining adlaw ang tibok simbahan nagsaulog sa kapistahan ni San Lorenzo, diakono o martir sa ikatulong nga siglo. Siya gitawag ni Pope Sixtus, sa siya ka Espanyol, gitawag ni Pope Sixtus kay para mangalagad dito sa Roma. Siya ang gipialan sa panudlanan o ang iyahang pagpangalagad dili lang sa pagpalambo sa panudlanan, kundi pagpangalagad usab ngadto sa mga kabus nga sa dihang nining panahon na gilutos maning mga Katoliko. O mao to nga si Pope Sixtus gidakop o gilutos sa emperador. Upat ka adlaw human siya gilutos, misunod o gisunod si San Lorenzo, diakono sa Santo Papa. O dito sab inay nga inguntang napugos siya, di ingon gyud siya nga ni volunteer lang pud siyang padlako kay gidakop man ang Santo Papa. Mao nga sa iyahang pag volunteer niya, ang iyahang kamatayon usab ka malipayon nga okasyon kay gi-barbecue man siya, giasal niya sa iyahang kanang pagsugba niya. Nakakomedya pa gyud siya nga balihako kay hilaw paning pikas. So mao nang malipayon kay siya miharong sa kasakit sa iyang kinabuhi nga halad sa Ginoo. So wala pa siya mamatay, gipaninglan siya sa emperador kung asa ang bahandi sa simbahan. O tuod, ningon siya tagay sa kog tulo ka adlaw kay para akong tigumon ang bahandi sa simbahan. So iyahang gipanawag ang katong mga kabos o mga gitabangan sa simbahan. O iyang gipakita kini ngadto sa emperador, ngadto sa hari. Matud pa niya, mao kini ang bahandi sa simbahan, silang mga kabus o mga timawa. Mao tong niulbo sa kasuko. Mao to nga ang gidangatan niyang kamatayon lahi sa gidangatan sa uban, kaya ang uban gipunggutan mag-ulo. Kadtong si Pope Sixtus gipunggutag og ulo. Ang iya hinahinay gyud kay asal gud na, no? Pero bisan pa sa hinay-hinay o kasakit sa pagsunog kaniya, pag-asal kaniya, nakakomedya pa gyud siya sa ingon nga tuyo ka o balihako kay hilaw paning pikas. Ambot kung tinuod basad ni siya, no? Kay patay na gug ka, di barbecue bagog ka. Pero tinuod gyud siguro kay di man ta diha nga mamatay dayon, gihigot man siya, no? Gihigot, di man pareha sa kanang pag-asal nga patyon una, luglugon una ang baboy, una aslon. Siya inay nga kuan gyud gihigot ang iyahang kamot, iyang tiil, nya gisugba dayon. So nang makaingon ta nga posible gyud to nga nakaingon gyud siya niini nga malipayon kayong miharong sa dakong kamatuoran ni ining kinabuhi og ning kalibutan nga atong gipuy-an nga naagyon ning kamatayon. Nga mao nga matud pa ni Tertullian, ang mga dugo sa mga martir nahimong liso sa pagtuo. Ug mao sa niyang gisgutan diha sa ebanghelyo karon nga ang usa ka lugas nga trigo magpabilin ra nga usa ra kayud ka lugas gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay.
Mao ni nang itabo ni San Lorenzo, diakono. Ang iyang kinabuhi, usara ka buok. Pero mas dungganan pa kani siguro siya kang Pope Sixtus kay apil man ni siya sa kuan kanang kanon bitaw kanang sa mga litanya, no? Ya gani siguro dili pa gyud sa panahon lang ni kuan kanang nila ni San Lorenzo kani kining ato sa dinhi sa ato gani nga kuan nasod naman sa tay San Lorenzo Ruiz nga naka-ingon pod nga bisan tagaan ko og 1,000 ka kinabuhi ako gihapong ihalad sa pagtuo, no? Gilumsan man to siya dito sa Nagasaki, Japan. Ya, pero nahimo pod ang mabulukon, bulawanon o dalaygon ang iyang pagpuyo ning kalibutan si San Lorenzo Ruiz, no? So mo nang hagit usab nato kini na dili ta pa barbecue, no? Dili ta pa barbecue. Hagit nato nga kung matakdan tag COVID simbako malipayon gyapon ta, no? Malipayon gyapon ta. Ingon ta nga bisag ang COVID di ni makaduot sa akong pagtuo, no? Bisag mataptan tag COVID, bisag karon dayon na ang Delta variant diha sa inyong tupad, makangisira mo ngayon nawa diya no? Makangisira ta ba ya makaingon ta nga kamo muhadlok mo nako nay Ginoo ay Ginoo, no? Pangutana lang ko makahimo ba ta ana na kay kuan ba kanang pertir bagyo natong likay ni ini oy hadlok ra ba ta ni, no? Ya ang hagit lang gyud natong tanan nga kung mamatay man ganita, no? Mamatay man ganita, lig-on gyud unta ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo nga ang atong kinabuhi usara pero ang ato untang mga buhat labi na buhat sa pagtuo daghan unta, no? Dili siguro kita mamartir nga isangyaw sa tibuok kalibutan pero mahimo unta kitang, no? Kanang kan ba mahinungdanon, no? O kanang mabulukon o mahinumduman sa atong isig kaingon nga makaingon ta nga pala, no? Mamatay in taon siya, no? Makaingon ana ba nga dili bitaw ingon nga mirisi namatay, mirisi na COVID, no? Dili makaingon ana, dili makaingon hala, no? Namatay siya, no? Kaluoy nga makahisgot og pulong pag-ampo ba kini nakainumdum ko niya tong kuan, katong seminarista nga namatay dili sa COVID kundi sa dengue, no? Katong bag-o lang namatay nga seminarista nato dinhi si Seminarian Hildegard, no? Nga namatay in taon yung kanta magkatahan na siya ang lagad sa Carmelites, namatay niya paglubong niya ang iyahang mama ba to? No, yang mama giatake. Unya, wa na makarecover. Namatay. Nya sunod adlaw, pila ka adlaw milabay, papa na pod. Namatay. Sus, ang nabilin in taon ang iyang igsoon nga babae. Kamo. Kung kamo tong isong babae, unsa may inyong buhaton? Sad, no? Paingon ko siguro kung ako to yung isang babae, no? Paingon ko nga makapangutana sa gyud ko sa Ginoo. Ngano man Ginoo? No?
Pero kung kamoy pariente sa igsuon nga na ilong tuwapos og namatyan pag yung igsuon, inyo sa sigurong sagupon ang babae, ang anak nga mao'y nahabilin. Ug hatagan gyud ninyo kalipay, duyugan ninyo sa kasakit o hatagag kalipay hilabi na pahimangno sa kinabuhi ni San Lorenzo Diacono nga bisan siya gituyok o gisugba sa nagbaga nga uling, siya nakaingon nga, tuyok ako kay hilaw paning pikas.